Nih, butog, napananay babae tatan. Kinabsugan Apan siguro matulog ay. Anajay, malpas amangan, alain tipungan, alagaan tikinan, agpalpahimit Ito si Jai. Ang kagarudan da di baak, talumok magkaman. Ang nga cellphone kay ta. Ay, kasjay, siyak tibagbaga amon. Sika nga tatiyag sa pulay. Joke lang da di baak. Sino takat ka tungtungam? Darling Mau? Huh? Uy. Sige, engineer, ibagak to ni Andres. Butchog, hanggang takta ka. Nagadati ka nin tayo eh. Nagalaan naman nga tati kinagatang na tuyan. Saan mo di ka latamangan. Ang kadusasa mo. Mga ka. Nagadati ko niya. Makan. 7 minutes. Di ma. Nagdududa akta kang kasinsin kun ko. Kanayon nga awan. Tapos panay-pay puyat na tirabe eh. Nakasangol at taji laptop nan. Dan sama mading abubraon nan. Baka dan sa mo babae nan. Nakabid-video call na di laptop na. Ay, kung gaya min engineer, da nakatungtong ko di Talavera, agpa-subdivide ka no. Pang 3 hektarya ajay. Sa kakitan man eh, kanayon na dakatungtong na. Iyadayo na pa eh, no katungtungan na jay tao. Dan sama di talagang ubraon na. Nga maday. Nagmait nga rin nagatumakanta. Saka pasak tibag damagam. Ang kakidikin niya na ta, damagam. Nakasungsung itata nga lalaki. Ate yun na pa iti babae. Nagsilingin. Uno yung boy. Nagsiling mo ati motor mount. May tayo. Atrate kang gamitam? GR4 ceramic coating. Ano yan? Mabaling pa gamit pang lugan natin for wheels. Nagmayatan si ka. Pagkakatangan mo tikas ta boy. Magatang mo ito di TikTok, Shopee, Lazada. May ibus nga ro din eh. So gumatang to manin. May met pa no gumatang ka tikas to iti gatangay magdi buy one take 2, buy one take 3 ta mas makatipid ka jay. Kung mabalin uri may isa lang kasta. Mabalin latta. Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh. Gumatang to mamuti kasta. Uy, kita mo ni ati lugan ko. Kasla barbalo latta ka na yun. Nagsilang na eh. Di mo lang nagiganan magasgas. Nagkarti ka mo tayo. Mga lang mo ti. Nakasungsung itata nga lalaki. Ate yun na pa iti babae. Kapoy, nagsingpot mo kanyak nga rod no katungtong ko. Nagbait na nga rod isam na. O sige engineer, isend mo tulat tangarod kanya ka di schedule nan. Ta isend ko no ka di agpa-survey no ko. Tani, damago mo. Tahangan siya ti pagdamdamagam. Istorbo ka ti pinangan ko. Ni apay nakusim ko yun sa nga mga na. Mga nga mga nabang nga dati paggatang. Kimang rugrugi kami pa ilang mo to. Nga mati ginatang yun. Puro kutsara pa tinidor namin. Sa di baak. Nakano damagan na kanya mata ni. Nga naman ti damagi mo. Awan. Tatay, damag ka na damag. Tata, awan. Di ibaga kon. Minsan, da ka no babae mo na ni Butchog. Pwede magbagak. Apay dati nakita mo nga inyawid ko kas kada kadkado ba dita. Sika talasaw-saw em. Tagpay sumot Pag yun niya awid mo dito. Nagadaw.
Nabayag agi jaya, inisuwa mo nga palpalagi ito yung butsyog. Insan, nagalamdagi dyan pinaggatang mo toy. Kuwang. Wait lang ah. Hello. Kita ma, daman ti katungtungnan. Ikaw yung mangan. Mangkalat taman. Ang problema na, Jay. Isisend na lang daw po ni engineer yung schedule, madam. Sino man nga tadya katungtong na adya yun. Apiya, pag dukdukutam. Ang nagtababaan. No babaya, Jay. Di mayat tadati mamek. Ajay nga rod ka. Baka di na pa'y amamon nga umuna bago na patulan. Baba matan. Amuna kwakwan natan. Dinto pa'y maisuron. Lakay sunan. Sagad na po yung presyo nun, madam. Yun naman talaga yung sinusunod naming taripa. Hindi ka napulugi doon. Sige po. Pag maagang natapos po yung mga unang kliyente po ni engineer, madam, pwede pong ma-adjust yung date. Pwedeng mas maaga, ganun po. Sige po, update na lang po kita ulit. Okay. Taka man pa'y lang, kakarga ak pa'y danong matoy. Nabsugak mo to. Sige man. Na makapanganak tinaayo. Sao ka na sao. Madimabsog ti tao. Sayang kita sa tulay. Nih, butsyog, napananay babay tatan. Kinabsugan ah. Kapag siguro matulog ay. Jay, malpas amangan, alain tipungan, alagaan tikinan, agpalpapamit Ay ito si Jai. Ang kagarudan da diba ak. Talumok magkaman. Ang nga cellphone na cellphone kay ta. Ay, kas Jay, siyak tibagbaga amon. Sika nga tatag sa pulay. Joke lang da diba ak. Sino takat ka tungtungam? Darling Mau. Talaki na tungtong ko to yung cellphone ko, darling kaon. Madi mabalin nga dagiti idalay papatrabaho da. Malay ko kanyam. Nalimig kan tumik ngamin. Amom, hangko nga mabalin am amin nga araramidikit ibagak. Ta baka mamuanda. Tanong pa kas istoryan na. Aya. Diya da diba ak. Mga tagarudan. Okay, mga kangamangan na eh. Ang mga baybayan tabagay. Tugak na rudan yung. Sige lang ta. Hindi mo sa atin eh. Nagadati bildat na. Ay, tahong na. Hindi sa atin. Nagapitog na. No, pinadyo yung kusit. Ay, nagpusin mo nga ni Gwenin, nagbitping analpasing. Ang garod, pati siya agtak-takaak. Baka amin niloko-loko man di taon. Maday. Sa una sa utoy, taptay pay. Yak makapangan na naayo. At ang halagay, yan pa yung mga pangan nga na ayos, Mike. Tama nata lang-langam ni. Isla madi ka matuntunawan eh. Sakit ati chan kunda di ba? Mading samot tan. Matinsan. Nya. Di ka makaangisain. Mading. Pantay pailot ti aklon. Madi ka ito. Tawag si kalikasan nato eh. Ito, kinarawit mo.